Hapon mga igsuon ko diha ni Kristo, mayong gabi, mayong buntag, agad sa maabtan ni ining ato ang live sa Facebook mga igsuon. Niya inyong ubos nga lagad si Brad Giancarlo Badinas. Makig-uban na usab kaninyo nining usa ka oras aron magahisgot na usab kita o magtuki mahitungod sa ato ang pagtuong Katoliko. Kining atong programa mga igsuon, ang ato ragyong tumong niini mao ragyod nga magtuon kita mahitungod sa pagtulunan sa ato ang simbahan, magtuon kita usab sa pagtulunan sa balaang kasulatan. Klaro kay alang sa kasayuran sa uban nga kining atong programa way lain magtuon kita mahitungod sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Magtuon kita Biblia, no? Aron duna kitay ingnon nato himbang kaagan, aron duna kitay kasayuran mahitungod sa pagtulunan sa simbahang Katoliko o mahitungod usab sa Biblia. Aron dili kita madala, no, aron dili kita madala sa mga laing relihiyon mga igsoon. Kini mga laing relihiyon nga kusog kay ni sila moagmi sa mga Katoliko nga inosente. Ilang agnihon ang mga Katolikong inosente mga igsoon. Agnihon sa mga laing relihiyon. Niya ang mga Katoliko nga mga inosente samot nag walay pagtuon sa Biblia, wala ignorante sa Biblia, wala magtuon sa pagtulunan sa simbahan nga Katoliko, na dali kayo mailad nila mga igsoon. Mao na nga kining akong programa sa ako ang Facebook, gituyo ko kini, no, aron maghisgot kita mahitungod sa pagtulunan sa ato ang simbahang Katoliko. Magtuon kita sa balaang kasulatan aron dili ta mahimong ignorante sa ato nga pagtulunan mga igsoon. Aron dili kita mahimong ignorante sa Biblia igsoon. Kay matud pa ni Saint Jerome nga usa ka santos sa simbahang Katoliko, usa ni siya ka santos sa ato ang simbahan nga Katoliko. Unsa may gisulti ni Saint Jerome? Ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Unsa may binisaya ato mga igsoon? Sa binisaya pa ato, kung ignorante ka sa Biblia, ignorante usab ka mahitungod ni Kristo. Mao nay binisaya sa gisulti ni Saint Jerome, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Kung wala kay himbang kaagan, kung ignorante ka sa Biblia, ignorante usab ka mahitungod ni Kristo. Mao na mga igsuon nga kining akong programa karon, gituyo ko kini pagmugna aron ang kadtong mga Katoliko, no, nga mga inosente makadungog sa akong live, makadungog sa akong sibya, makadugang kini nila sa pagpalig-on sa simbahang Katoliko aron dili sila mailad sa atong mga higala nga mga dili Katoliko mga igsoon. Hinaot nga naamo sa kapiskay sa lawas mga igsoon. Happy Lord's Day kanatong tanan, katong mga wala pa kasimba. Hinaot manimba mo karong adlaw, doon na may misa, doon na may mga misa sa gabi. At mga kasimba pagbuntag, pwede mo makasimba o unyang gabi kay doon na may mga misa sa gabi mga igsoon. Pusbon ko, Happy Lord's Day kanatong tanan. Uni ang mga igsoon sa dili pa ta magsugod sa paghisgot mahitungod sa pagtulunan sa ato ang simbahan nga Katoliko ato usaning ablihan sa mubo nga pagampo kining atong programa karon higala. Manguros ta sa ngalan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo na ka sa mga langit,
pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugian sa panulay. Hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iyampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko mayong hapon kanatong tanan. Mga igsoon, usa sa atong topic karon, no? Ang topic o tema nga atong pagahisgutan karon mahitungod niining Disyembre 25. Kining Disyembre 25 mao kini ang giila sa ato ang simbahan nga mao kini ang natauhan, mao kining buwana o pitsaha nga ang atong Ginoong Hesukristo nataw. Mao na ang gitawag na siya og Christmas Day. Ngano Christmas Day? Kay Pasko kana, no? Kay mao kana ang adlaw diin nataw ang ato ang Ginoong Hesukristo, mga igsoon. Pero bisan man nag-celebrate ang ato ang simbahan nga Katoliko niining Disyembre 25 nga mao ang adlaw o buwan sa pagkatao sa atong Ginoo, daghan usab nato nga mga higala nga mga dili Katoliko nga nagsupak niini kay matud pa nila dili tinuod nga si Kristo nataw Disyembre 25. Kay matud pa nila asa man mabasa sa Biblia, asa man sa kapitulo bersikulos Biblia, nataw si Kristo Disyembre 25. Hila dayon tang tunulan sa Biblia. O sige, basaha. Basaha, Brother Carlo. Asang sitas mabasa sa Biblia, Disyembre 25, nataw si Kristo. Asa man na mabasa? Unya, mao nay katarungan, mga igsoon, nganong atong mga higalang dili Katoliko, dili sila mo celebrate, dili sila mo tuo nga si Kristo nataw Disyembre 25. Kay wala man daw mabasa sa Biblia. Unya, unsa pa ilang katarungan nganong dili sila magsaulog nining Disyembre 25 kanang Pasko. Ang ilang katarungan kini kunong pagsaulog nato sa Pasko o kining Christmas gikan daw ni sa pagano. Kay ang mga pagano kaniadtos mga tuig 300 AD nagsaulog ra ba sila sa ilang Diyos nga ginganlan og Sol Invictus, nya gituhuan sa mga pagano kaniadto nga ang ilang Diyos-Diyosan nga si Sol Invictus nataw Disyembre 25. Nya gisaulog na sa mga pagano. Sa pagano sa Roma gisaulog na. Kanus ana nila gisaulog buwan sa Disyembre, mga igsoon, pitsa 25. Nagsaulog ang mga pagano ni ana. Unya matud pa sa mga Protestante gisunod kuno na. Giadapt di man nga gidawat kuno na sa Santa Iglesia ang pagsaulog sa mga pagano niadtong Disyembre 25. Gidawat sa Santa Iglesia Katolika ang pagsaulog ni anang Disyembre 25. Unya mingon ang laing reliyon dili na tinuod nga si Kristo nataw Disyembre 25, kundili kapistahan kana sa pagano nga ginganlan og Sol Invictus. Kay ang mga pagano kaniadto nagsaulog sila sa ilang Diyos-Diyosan nga ginganlan Sol Invictus.
Unsang buwan na ilang pagsaulog, Disyembre 25. Mao na ang duha kadagkong katarungan sa mga laing relihiyon. Iglesia ni Cristo, Seventh-day Adventist, Iglesia sa Dios kanang kang Ilisuriano, matud pa nila dili na tinuod nga nataw si Cristo Disyembre 25. Kay kung duna pa, kung tinuod pa na, asa man mabasa nato sa kapitulo bersikulo si Cristo nataw Disyembre 25. Walay mabasa. Busa dili tinuod. Matod pa nila. Dili tinuod kay dili mabasa. O niya mga igsoon, unsa may atong tubag niya na? Ato nang tubagon mga igsoon. Una, atong tubag ana mga igsoon, mao kini. Ang ilang pangutana sa mga laing relihiyon, asa man sa kapitulo mabasa sa Biblia, si Kristo nataw Disyembre 25. Mao nay unang pangutana nila. Asang sitas mabasa sa Biblia nga si Kristo nataw Disyembre 25? Asa? Ang tubag nato ni ana nga pangutana, sayop nga pangutana. Sayop na, no? Nganong moingon man kog sayop na nga pangutana? Kay nangutana sila mga igsuon kung asang sitas mabasa sa Biblia nga si Kristo nataw Disyembre 25. Unsa ilang pangutana? Asang sitas mabasa sa Biblia nga nataw si Kristo Disyembre 25. Pero ang ilang pangutana, adlaw natawhan ni Kristo. Moingon ko nga kana nga pangutana, sayop. Nga namingon kog sayop. Kay kung mangutana gani ka sa adlaw natawhan, mangutana gani kag adlaw, mangutana gani kag pitsa o buwan, kay nangutana man sila nga asang sitas mabasa sa Biblia si Kristo nataw Disyembre 25. Sa ato pa, nagtumbok na sila sa adlaw natawhan ni Hesus. Karon pangutana. Ngano kanang pangutana nila, asa man mabasa sa Biblia nga si Kristo nataw Disyembre 25? Kana nga pangutana, sayop. Ngano mingon kog sayop? Kay ang ilang pangutana adlaw natawhan. Di ba? Nangutana sila, asa man mabasa sa Biblia nga nataw si Kristo Disyembre 25? Mingon ko sayop na nga pangutana. Kay kung mangutana gani kag adlaw natawhan, dili ka mangita sa Biblia. Amen? Dili ka mangita sa Biblia. Kay naghisgot man tag adlaw natawhan. Mingon gini kag adlaw natawhan, adlaw gyud na. Adlaw, unsang adlawa, unsang pitsaha, unsang buwana. Sa ato pa, wala na magtumbok og Biblia. Dili ta mangita sa Biblia ni ana. Dili ta mangitag sita sa Biblia nga asa man mabasa sa kapitulo nga si Kristo nataw Disyembre 25. Kana nga pangutana sayop. Ngano miingon kog sayop? Kay nangutana man sila og adlaw natawhan. Busa kung mangutana kag adlaw natawhan, ayaw pangitaa sa Biblia. Kay naghisgot man tag adlaw natawhan. Kung maghisgot kag adlaw natawhan, dili ta mangita diha sa Biblia. Asa man ta mangita? Diha ta mangita sa kalendaryo. Amen. Kay naghisgot man tag adlaw. Naghisgot man tag adlaw, naghisgot man tag pitsa. Kay adlaw natawhan gud dunag yunay adlaw, no? Unsang adlawa, unsang pitsa, unsang buwana. Karon, nganong moingon man kog sayop ang pangutana sa mga laing relihiyon? Nga mangutana man gyud ng mga laing relihiyon, asang sitas mabasa sa Biblia nga si Kristo nataw Disyembre 25? Ang tubag nato ni ana mga igsoon, anaon na nato sila pagtubag. Sayop nga pangutana. Nganong sayop nga pangutana? Kay nangutana kag adlaw natawhan, unya anha ka nangita sa Biblia. Pwede di na? Di na pwede. Example ha? Muhatag tag example. Example, halimbawa, pananglitan. Okay. Mo example ta. Kung mangita gani kag listahan sa utang, asa ka mangita ana? Dito di ka mangita sa listahan sa tambal.
Kung mangita gani kag listahan sa utang, ayaw pangita dito sa listahan sa tambal. Lain naman pod mangita ka sa listahan sa utang, unya dito nimo pangitaon sa listahan sa mga tambal. Pwede di na pwede. Kung mangita ka sa listahan sa utang, adto pangita sa listahan usab sa utang. Karon, kung mangita ka og listahan sa mga tambal, unya kung mangita kag listahan sa mga tambal, adto di ka mangita, adto di ka manguykoy sa listahan sa utang. Ayaw pangita dito sa listahan sa utang. Kung mangita kag listahan sa utang, adto pangitaa sa listahan sa mga utang. Nasabtan ninyo? Example ra na. Karon, mura ra gud tag moingon ta ba? Unsa mang orasa karong? Unsa marong orasa? Kung mangutana kag orasan, asa man ka mangutana? Asa man ka mutan-aw? Adto gyud ka mutan-aw sa relo. Dili kay adto ka mutan-aw sa sana? Adto ka mutan-aw sa kalendaryo. Di na pwede. Kung miingon gani kag unsang orasa, adto gyud ta mangita sa orasan. Kay mo man imutudlo na to. Lain naman pod mangutana kag unsang orasa unya adto ka mangita sa kalendaryo. Di man na mutugaan nimo unsang orasa. Di na mutugaan nimo kalendaryo unsang orasa, adto gyud ka sa orasan. Kung mangita kag listahan sa utang, asa man nimo pangitaon? Adto gyud ka mangita sa listahan sa utang. Naa dihang mga listahan sa utang, anha ka mangita. Dili kay listahan sa utang nya adto ka mangita, adto hinung ka mangita sa listahan sa tambal. Pwede di na? Di na pwede. Listahan sa utang, dito po ka manguykoy sa listahan sa utang. Kung mangita kag listahan sa mga tambal, adto ka mangita sa listahan sa mga tambal. Ayaw pangita dito sa ayaw pangita dito listahan sa utang nya adto ka mangita sa listahan sa tambal. Karon, kung mangita di kag tambal, adto di ka mangita sa hardware. Kung mangita kag tambal, mopalit kag tambal, asa man ka mangita, adto di ka mangita sa hardware. Adto di ka mopalit sa hardware. Dili. Adto gyud ka palit sa pharmacy. Amen. Ana ra na siya. Balik ta sa atong tema. Kung mangutana mo asang sitas mabasa sa Biblia, si Kristo na tao Disyembre 25. Kay nangutana man kag adlaw na tawhan, di ba? Nangutana man kag adlaw na tawhan. Ayaw pangitaa diha sa Biblia igsuon. Ayaw pangita diha sa Biblia. Kay nangutana man tag adlaw na tawhan, di ba? Nangutana man mo adlaw na tawhan. Adto ta mangita sa kalendaryo ana. Kay nangutana gud tag adlaw na tawhan. Kung miingon kag adlaw na tawhan, unsang adlaw, unsang pitsaha, unsang buwana, mo nay adlaw na tawhan. Di ba gitawag man na sa atong simbahan og gitawag man na sa, di ba gitawag man na nato og birthday? Usa nang birthday? Adlaw na tawhan. Karon kay miingon kag adlaw na tawhan, asa man ka mangita sa imong adlaw na tawhan? Anha diay sa Biblia? Anhi gyud ta mangita, anhi gyud ta musubay sa kalendaryo. Kabantay mo ana mga igsoon kanang hapit na ta mag-birthday. Di ba magtanaw, mutanaw man gyud ta sa kalendaryo, ato man gyud nang tanaw ng kalendaryo. Lahapit na gyud akong birthday nganong anha man ka mangita sa kalendaryo? Kay naa man na diha mutugaan man na kung unsang adlaw nga magsaulog sa imong birthday. Anha gyud ka sa kalendaryo. Ayaw pangita diha sa Biblia. Di mo na pwede. Mao na moingon ko nga kanang nga pangutana sayop asa mabasa sa Biblia ay asa nga sitas mabasa sa Biblia na tao si Kristo. Dili na pwede nimo pangitaon ang adlaw na tawhan ni Kristo diha sa Biblia. Kay ang Biblia dili kalendaryo. Balikon ko ha. Kanang pangutana sa laing reliyon, asa nga sitas mabasa sa Biblia na tao si Kristo Disyembre 25. Dili na nimo makita sa Biblia, brother. Kay nga naman kay ang Biblia dili man kalendaryo. Muna kung mangita tag adlaw na tawhan ni Kristo, anha ta mangita sa kalendaryo. Okay? Anha ta mangita sa kalendaryo. Karon, ang tubag na to ana mga igsoon, anhi ta mangita
sa kalendaryo. Atong koreksyonan ang pangutana sa laing relihiyon. Correction, brother. Nangutana magkag-adlaw na tawhan ni Kristo, ayaw pangita diha sa Biblia. Kay ang Biblia dili man kalendaryo nga makita nimo unsang adlaw, unsang pitsaha, unsang buwana. Di man ingon ana ang Biblia. Unsa may tan-aw nimo sa Biblia? Kalendaryo? Di man na kalendaryo ang Biblia. Anhita mangita sa kalendaryo. Kay mao nay mutudlo. Karon atong gikurhian ang pangutana nila nga sayo. Karon unsaon man nato na pagtubag? Unsaon man nato pagsiguro nga si Kristo na tao Disyembre 25. Niya matay kalendaryo mga igsoon. Niya tay kalendaryo, no? Niya tay kalendaryo mga igsoon. Kining kalendaryo mga igsoon, anhita mangita. Dili ta mangita sa Biblia. Kay balikon ko, ang Biblia di man kalendaryo. Kay nangutana ra bata, nangutana ra ba mo unsang adlaw si Kristo na tao? Oh, kay nangutana mo unsang adlaw, nagtumbok na og adlaw, pitsa og bulan. Ayaw patubaga ang Biblia na. Kay ang Biblia dili man na mutubag. Kay dili man na kalendaryo. Dili man na mutubag sa pangutana ninyo. Anita mangita sa sa kalendaryo. Kay naa dinhi ang tubag. Okay. Naatay kalendaryo diri mga igsoon. Dara ha, kalendaryo ha? Okay, atong paklion mga igsoon, Nobyembre man ni atong paklion sa Disyembre. Niya. Disyembre mga igsoon. Kalendaryo ni. Okay. Halos tanang tao tibuo kalibutan nagamit og kalendaryo. Ha? Paminaw ha? Halos tibuo kalibutan nagamit og kalendaryo. Ang Iglesia ni Kristo nagamit ng kalendaryo. Sabadista nigamit ng kalendaryo. Saksi ni Jehovah nigamit ng kalendaryo. Halos tanang katawhan tibuo kalibutan nagamit ng kalendaryo. No? Wala siguro itaw nga wa kailang kalendaryo. Kitang tanan kaila tag kalendaryo. Kay mao nay gigamit sa kadaghanan. Halos tanang tao nagamit og kalendaryo. Bisag kanang mga Chinese nagamit po na sila kalendaryo. Although bisag wala sila Pasko, pero nigamit po na sila kalendaryo. Ha? Halos tanang tao nakaila kalendaryo siguro. Karon, kay nangutana mamug unsang adlaw si Kristo na tao, anhita mangita sa kalendaryo. Kay mo man ay mutubag. Kay nangutana man tag adlaw, unsang adlaw, unsang pitsa, unsang buwana. Niya ay kalendaryo mag-ison. Oh, dara oh. Tanawa ninyo. Oh, Disyembre. Disyembre mga ison. Disyembre. Oh, 2022. Oh, dara Disyembre ha. Oh. Ato gyud ning ipakita. Oh, dara. Ato gyud ning ipakita mga igsoon. Niya. Disyembre. Oh, naya Disyembre. O niya Pitsa 25. Oh, gibutangan gyud ni ha. Gibutangan gyud po ah. Oh, dira. Pitsa 25. Unsa may mabasa dinhi? Christmas Day. Oh, tanawa ha. Christmas Day. Sa ato pa din mga igsoon, ang Disyembre 25 mao ang Christmas Day. Mao ang adlaw natawhan sa atong Ginoo. Sa ato pa mga igsoon, ang tupag sa pangutana nila mga igsoon, naabatay ebidensya nga si Kristo na tao Disyembre 25. Naa sa kalendaryo. Dara sa kalendaryo ha. Okay, mao man ay motubag sa inyong pangutana. Kay nangutana gud mug adlaw na tawhan. Anita sa kalendaryo. O dara Disyembre 25. Oh, Christmas Day. Sa ato pa si Kristo natawag jud ay sa buwan sa Disyembre. Niya kamong mga dili Katoliko kung magsupak-supak mo aning kalendaryo, ayaw na lang mo gamit og kalendaryo. No, pwede ra mong dili mo gamit og kalendaryo kung magsupak-supak mo ani. No? Kay matod pa ninyo kay ay kini kalendaryo ang tag-iyana ang RCC raman. RCC bitaw, pero ngano ni gamit mo kalendaryo, wa unta mo gamit og kalendaryo. Kung dili mo gustuhan ning Disyembre 25, pwede ra sad ninyo inyong laksion, ha? Pwede ra sad inyong laksion ning Disyembre. Moabot na ganik Disyembre, pwede ninyo laksion. Kay dili mamumusugot aning Disyembre 25, Christmas Day. Oh, ang mga saksi ni Jehovah, moingon ang mga saksi ni Jehovah, dili man Disyembre 25 na tao si Kristo Brad.
Oktubre 1 man. Okay, kay Oktubre 1 man, pwede po mo magbuhat og inyong kalendaryo. No, kamo mga saksinuhupa, pwede mo magbuhat og kalendaryo. Kay kung magbuhat mo kalendaryo, okay ra na, magbutang mo. Ang butangan ninyo, Oktubre 1, Christmas Day. Pagbuhat na lang mo inyong kalendaryo. Nya inigbuhat niyo kalendaryo, butangi dito. Oktubre 1, Christmas Day. Kana. Pero wala mamoy kalendaryo. Ang inyong gigamit nga kalendaryo, mao man ni. Maora man gyapon nga kalendaryo. Mao na nga di mo kalihay. Di mo kalihay. Disyembre 25 gyud. Mao man gyud ang nabutang dinhi. Ngano magbuhat man tag ato. Ngano moingon man tag Oktubre 1. Oktubre 1 na aday mabasa diha, Christmas Day be. Atong paklion ng Oktubre 1 be. Kung atong paklion ng Oktubre 1 mga igsoon diri sa kalendaryo, walay mabasa nga Christmas Day. Usa ra gyud ang nahasulat diri. Christmas Day, Disyembre 25. Musupak pa ba mo sa kalendaryo? Ha? Musupak ba mo sa kalendaryo? Kung musupak mo sa kalendaryo, ayaw na lang mo gamit og kalendaryo. No? Kuhaan na lang ng kalendaryo sa inyo. Ha? Ilabay na lang na kung dili sunuga. Klaro man kayo, Christmas Day, Disyembre 25. Disyembre. Muna, kanang muingon mo. Muingon mo og Oktubre 1, natao si Kristo. Be, pakita ko no kog kalendaryo be. Nga nakabutang dito, Oktubre 1, Christmas Day. Be, pangitai ko no ko be. Diha sa Oktubre. Christmas Day. Wala man. Wala. Mao na mga igsuon, mga higala ko diha ni Kristo. Halos tanan, buog kalibutan, nagamit og kalendaryo. Kitang halos tanang tao ni gamit og kalendaryo. Tanang tao nakailag kalendaryo. Unya kung dili mo gamit aning kalendaryo, ilabay na lang na ang kalendaryo ninyo. Sunugan na lang na. Kung dili, kanang Christmas Day, ibutang na sa laing buwan. Example, Christmas Day, Disyembre man na. Nya, dili mo mumuuyon, Christmas Day, Disyembre. Pagbuhat mong inyong kalendaryo, unya ang kanang Christmas Day, ayaw ibutang sa Disyembre 25. Anha baron ibutang sa Oktubre, sa Marso, kana, pagbuhat mong inyong kalendaryo. Nya, ang kanang Christmas Day, ibutang na sa laing buwan, ayaw diri sa Disyembre 25. Unya, wala mamoy kalendaryong gihimo. Mo na nga, maahat mo og dawat. Maahat mo og dawat ni ining Disyembre 25 mga igsoon. Ang Disyembre 25, mao gyud ang Christmas Day. Dara, Christmas Day. Yang ano magsupak-supak mamo. Nga mao naman ni nahasulat sa kalendaryo. Lisod naman ni ato ning lubagon mga igsoon. Mas malubag pang buko-bukos kuwayan ani, no? Mas malubag pang buko-bukos kuwayan nun ka sa nasuwat sa kalendaryo. Mao naman ni nasuwat. Mao na ni ang nasuwat sa kalendaryo, dili na mo makausab ani. No, di na mo makausab. Ang inyo halang, no? Supak ra mo. Dili na mo kausab ani. Nasuwat naman ni. Mao naman ni gituhuan sa tibuok kalibutan kay mao guni ang nakabutang diri sa kalendaryo. Mao bitaw ni anak ko ninyo kung dili mo modawat anang kung dili mo mutuo anang Disyembre 25. Paghimo na lagi mo inyong kalendaryo. Nya, inighimo niyo kalendaryo, ayaw butang Disyembre. Kung inyo magani butang ang Disyembre, ang kanang Christmas Day, ibutang na sa laing buwan. Dito ba na sa Oktubre o dito ba sa Marso? Ana na lang. Muna akong suggest ninyo mga igsoon ha. Katong mga musupak sa Disyembre 25, muna akong suggest ninyo. Paghimo mo inyong kalendaryo, nya kanang Christmas Day, di ba? Gibutang man na diha sa Disyembre 25, Christmas Day. Kanang Christmas Day, ibutang na ngadto sa laing buwan. Ayaw diha sa Disyembre. Paghimo mo og inyong kalendaryo. Pag-produce mo laing kalendaryo. Pero wa mo ika-produce. Ang kalendaryo nga inyong gigamit maora man ni nga kalendaryo. Mo na dili na mo kasupak kay nasuwat naman ni. Dili na mo kasupak kay nahasulat naman ni mga igsoon. Mao na mga higala. Mao na. Karon si Kristo mga igsoon kausara na tao.
Kausara na tao. Wa siya mataw kaduha. Kausara siya na tao. Busa kay kausara siya na tao, unya, ang gitumbok mga igsuon, nga natawo siya Disyembre 25. Mao pito, bisag unsaon mo pangita sa Nobyembre, Oktubre, Septembre, di gyud ka kabasa diha Christmas Day. Asa ra man nimo mabasa? Diha ra na mabasa na nimo diri sa kalendaryo, Christmas Day. Kabantay ka sa Oktubre, why nakabutang Christmas Day? Wala sa February. Nakabasa ba mo Christmas Day sa February? Wala sa Marso, wala. Dili lang yun sa Disyembre. Mao na nga dili lagi mo, di na mo kasupakan eh. Kay nasuwat naman eh. Kay kung magsupak-supak mo ani, ang kalendaryo mga igsoon, kanina nasuwat sa kalendaryo, reklamuhan ninyo ang gobyerno, no? Reklamuhan yung gobyerno, ina nga. Sayop man ang inyong gibutang diha. Sayop man ang inyong gibutang diha, Disyembre 25, Christmas Day, sayop man na, supakan yung gobyerno. No? Mo na mga igsoon, gituhuan na halos milyon-milyon nga mga tao. Milyon-milyon nga mga tao sa tibuok kalibutan, nagtuog yung Disyembre 25, na tao si Kristo. Kay mao naman ang nakasulat diri sa kalendaryo ng igsoon. Mao na saktong tubag. No? Dili kay mangita mog tekstos Biblia nga basahon Disyembre 25. Di man na pwede. Kay ang Biblia dili man na mutubag sa maong pangutana nila. Naabay mabasang Disyembre 25. Sayop na siya nga pangutana. Kay ang Biblia di bang kalendaryo. Anhin na to pangitaon sa kalendaryo. Unya unsa may gitumbok sa kalendaryo? December 25 mga igsoon. Mao ang Christmas Day. Okay. Ngano man na? Kay ngano Christmas Day? Kay mao nang adlaw nga si Kristo na tao. Unya unsa mang adlaw nga magsaulog ta sa adlaw na tawhan ni Kristo. Unsa man? Sunday, Domingo. Domingo mga igsoon. Domingo gyud ang adlaw na tawhan ni Kristo. Mao na mangutana mo. Di ba kanang birthday? Birth sa ato pa natawhan. Day, adlaw natawhan. Unsa mang adlaw di si Kristo na tao? Mao ni. Nataw si Kristo buwan sa Disyembre, adlawng Domingo, pizza 25. Klaro ana? Mangutana man na sila. Unsa kunong adlaw si Kristo na tao? Nataw si Kristo? Dara tubag. Magsaulog mi sa adlawng natawhan ni Kristo. Karong umaabot nga Disyembre 25, adlawng Domingo. Mao ni tubag sa pangutana. Domingo si Kristo na tao. Adlawng Domingo si Kristo na tao mga igsoon. Unay nindot nga tubag, no? Dili kay mangita mo og Disyembre 25 sa tekstos Biblia, di na pwede. Kay ang Biblia dili man kalendaryo. Unya karon, kay ato namang gigamit ning kalendaryo mga igsoon aron pagpiho nga Disyembre 25 gyud na tao si Kristo. Dili Oktubre. Kay kung Oktubre mga igsoon, butangan po ni o Christmas Day, ang Oktubre, mugawas, kaduha na day na tao si Kristo. Kapila man day na tao si Kristo, kaduha kausara. Kausara na tao si Kristo. Nahitabo na mga igsoon sa mga unang siglo. Niadtong unang pag-anhin niya sa kalibutan. Nga natao siya didto sa Bethlehem. Nahitabo na niadtong mga unang mga siglo. Unya, kining atong gibuhat ron sa atong simbahan, igo na lang tang naghandom. Dili kay sabto na to nga namo gyud mga laing reliyon nga pilosopo kayo nga natawo na di ay balik inyong Kristo. Wala na mataho og balik ang atong Ginoo. Igo na lang ta naghandom sa iyang pagkatao kaniadto. Kay kaniadto naman gyud kaniadto pa man siya natawo. Mana naman siya katao. Muna, katong iyang adlaw na tawhan ato tong gisaulog karong mga panahon na. Sa ato pa igo lang ta naghandom sa iyang adlaw na tawhan sa katong pag-anhin niya diri sa kalibutan. Ato nang gisaulog. Gisaulog man gani na sa mga iglesia ni Kristo ang adlaw na tawhan sa ilang founder. Na ako'y pasugo mga igsoon. Pasugo sa iglesia ni Kristo. Ang mga iglesia ni Kristo magsaulog yun sa ilang adlaw na tawhan sa ilang founder. Kinsam to ilang founder? Katong giila nila nga
kanang sana kanang gila nila nga huling sugo si Felix Manalo. Duna gibuwan nga ang tanang iglesia ni Kristo magsaulog sa birthday ni Felix Manalo. Ilang man ganing handumon ang birthday sa ilang founder kang Kristo pa kaha nga unsa ra gud na si Felix Manalo naa ba nay natabang sa kaluwasan sa katawhan? Wala. Pero nganong gisaulog man na sa mga iglesia ni Kristo nga unsa man day natabang anang Felix Manalo sa kaluwasan sa tanang tao? Walay natabang na si Felix Manalo. Unya nganong gisaulog man na nila? Ila man ganing gisaulog unsa pa kaha si Hesukristo nga sa pag-anhin niya sa kalibutan mga igsuon gipadala siya sa amahan dinhi sa kalibutan muna dihang gipadala siya sa iyang amahan dinhi sa kalibutan mo nang natao siya mga igsoon didto sa Bethlehem buwan sa Disyembre pitsa 25 tungod sa iyang gugma. Tungod sa iyang gugma mo na giingon diha sa Juan 3:16 tungod sa kadako sa gugma sa Dios ang kalibutan iyang gihatag unsay gingon iyang gihatag ang anak nga bugtong aron ang kadtong musalig kaniya sa pa musalig ni Kristo dili malaglag kundi makabaton og kinabuhing dayon. Klaro kay mga igsuon, klaro kay mga higala nga gipadala di sa amahan ang iyang anak. Busa kay iyang gipadala gipaanhin niya sa kalibutan. Moto kay pag-ani ni Kristo sa kalibutan natao si Kristo. Diin matao didto sa Bethlehem. Tungod na sa gugma sa Dios, iyang gipadala ang iyang anak. Sa ato pa mga igsuon, sa gatong pag-anhin ni Kristo sa kalibutan, natao man siya. Natao man mo na gatong adlaw natawhan ni Kristo gisaulog na, gihandom na sa simbahang Katoliko. Gihandom na sa simbahang Katoliko ang kadtong nahitabong nga pagkatao ni Kristo. No? Gihandom na sa ato ang simbahan. Mao nang Disyembre 25. Dili kay sabto na to nga si Kristo natao siya kada Disyembre. Kada si Disyembre natao siya di na mao. Kundi igo lang tang naghandom sa nahitabong pagkatao ni Kristo. Kay natao man si Kristo mo nang atong gihandom ang adlaw natawhan ni Kristo. Parihara guna sa birthday nimo. Kanang imong birthday. Sampol nako, nag-birthday ko, ang akong birthday February 22. Karon kay February 22 man ko nag-birthday. Kung magsaulog ko sa akong birthday, buot ba natong sabton nga nataw na sa kog balik? Wala. Kanang wala ko mataw og balik. Igo na lang ko naghandom sa akong natawhan. Nahitabo nang akong dugay na nahitabo ang akong adlaw natawhan. Ako na lang nang gihandom. Hagbay na akong gipanganak. Ako na lang gihandom ang akong adlaw matawhan. Ingon ana usab kang Jesus Christ nga dugay nang nahitabo nga si Kristo na tao sa unang siglo pa sa iyang pag-anhin niya sa kalibutan sa unang siglo pa nahitabo na. Muna sa panahon karon atong gihandom ang iyang adlaw na tawhan. No? Mao na mga igsuon. Mao na karon kay ato namang natubag mga igsuon nga unsa may ebidensya nato nga si Kristo na tao Disyembre 25. Ang ebidensya nato unang ebidensya gamito nato kalendaryo. Kay nga naman kay ang kalendaryo mao man ni ang mutumbok, mao man ni ang mutudlo kanato unsang adlaw si Kristo na tao, unsang pitsaha, unsang buwana. Mao na ato nang gitubag. Natao si Kristo base nining atong ginabasa mga igsuon. Disyembre mga igsuon. Gibutangan maganing puwa. Gibutangan yung ilahan Christmas Day. Para dili gyud ta masipyat. Gibutangan gyud og ngalan Christmas Day. Gibutangan gani gyud og ngalan Christmas Day para di gyud ta masipyat sa pag ila. Mao na gidasig nako ning mga laing relihiyon. Kay nisupak man gyud mo aning Disyembre 25 dili mao ang adlaw na tawhan ni Kristo. Pwede mo maghimo og inyo lang kalendaryo. Pwede mo maghimo og inyong kalendaryo. Unya ang kanang Christmas Day ibutang na sa laing buwan o dili ba ninyo butangan og Disyembre?
Pwede ra mo produce mo lain kalendaryo. Basta kami mao man gyud ni sagarang gigamit ron sa mga tao kini yung kalendaryo ron mao na Disyembre 25 gyud na tao si Kristo. Di na gyud mo kalihay ana. Kay mao na nay gituhuan sa daghang mga tao. Nya asa mamimutuo kanang diha sa iglesia ni Kristo nga pila ra mo kabuok? Kontras mga milyon-milyon nga mga tao nga nagtuo nga si Kristo na tao Disyembre 25. Anha gyud mimutuo anang mga laing reliyon nga pila ra mo ka pudyot? Pila ra mo ka membro? Gamay ra kaayong nagtuo nga si Kristo wa matao Disyembre 25. Pila ra mo kabuok? Kontras mga milyon-milyon nga mga tao sa tibuok kalibutan. Bisag asa pa kang dapita tibuok kalibutan nagsaulog yun nanang Disyembre 25 mong adlaw na tawhan ni Kristo. Mao na mga igsuon nya nganong Disyembre 25 mga higala nganong malipayon makaita kabantay mo basta panahon na sa Disyembre samot na nga hapit kanang magsugod ng misa di gallo, di ba nindot kaya atong feelings, nindot kaya atong feel, nindot kaya atong bation nga samot na magsugod ng misa di gallo o Disyembre na nindot kaya atong bation, di ba malipay ta bisag pobrita ginahan ta muhatag ngano man na tungod na mga igsuon nakaambita sa pagkamahinatagon sa Dios. Kabantay mo ngano ang panahon sa Disyembre mga igsuon mao man gyud na ang sagaran tinghatag. Mo nay sagaran tinghatag kanang Disyembre. Bisag pobre ka ganahan gyud ka muhatag og mga pinaskuhan sa mga bata, ginahan ka muhatag og mga pagkaon sa mga bata. Ngano man nganong diha man gyud sa Disyembre mao man gyud ang kanang tinghatag sa mga pinaskuhan sa mga bata. Kay tungod kay ang mga Katoliko mga igsuon naliwat sa Diyos Amahan. Kitang mga Katoliko, igo lang tang naliwat sa Diyos Amahan. Kay numero 1 mahinatagon ang Diyos. Unsa may gihatag sa Diyos mga igsoon? Ang iyang anak nga bugtong. Mao gyud gihatag niya mga igsoon. Kabantay mo sa Juan 3:16. Sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 mga igsoon, tungod sa kadako sa gugma sa Diyos ang kalibutan iyang gihatag limang kana. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Unya karon, dihang gihatag niya iyang bugtong anak. Mo na hinungdan ngano ang iyang anak na tao. Na tao din sa kalibutan. Kay mao man na iya man gihatag ang iyang bugtong anak. Busa kay iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Mo na tao si Kristo. Mo nang buwan na si Kristo na tao Disyembre 25. Ang unang mahinatagon mao gyud ang Dios. Muna nga kitang mga Katoliko nga panahon sa Disyembre mao gyud na ang tinghatag nato. Bisag wa kay tay kwarta, ganahan gyud ta muhatag bisag ginagmay. Muhatag gyud ta. Di ba? Muhatag tag mga pinaskuhan. Kay tungod kay kitang mga Katoliko igo lang tang naliwat sa Amahan. Kay numero 1 mahinatagon ang Amahan. Kay ang iyang gihatag ang iyahag yung bugtong anak. Muna kay gihatag sa Amahan ang iyang bugtong anak. Muna hinungdan nganong natawo si Kristo Disyembre 25. Muna kay kung wa pa ihatag sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, wa gyud Kristo nga mataw sa buwan sa Disyembre 25. Muna sa buwan sa Disyembre 25, dunay Kristo nga nataw tungod kay gihatag kana siya sa Dios Amahan. Muna tungod sa pagkamahinatagon sa Dios Amahan, dunay Kristo nga natawo sa Disyembre 25. Muna nga panahon sa Disyembre 25, ganahan gyud tang muhatag. Bisag wala kay tay kwarta, ganahan tang muhatag kung dunay mamasko sa ato ang balay. Kung dunay mga bata nga mangayo pagkaon, ganahan gyud tang muhatag. Kung dunay tay mga hikayon panahon sa Pasko, kung daghan taghanda, bisag gamay taghanda, ganahan gyud tang muhatag sa atong silingan. Ngano kanang buwan sa Disyembre tinghatag man gyud na. Nganong ganahan man ta muhatag panahon sa Disyembre 25. Tungod mga igsuon, naliwat ta ang Katoliko, naliwat sa Dios Amahan. Kay numero 1 di ay mahinatagon ang Dios Amahan mga igsuon. Mao na rason mga higala. Mao na rason. Karon kay ato namang napuribahan nga si Kristo na tao Disyembre 25. Base gyud sa kalendaryo nga mo'y gigamit sa daghang mga tao.
ang mga laing reliyon ra mo ini supak-supak niini. Mo bataw ni anak ko nga kung musupak mo sa kalendaryo, reklamuhan ninyo ang gobyerno. Nganong ilan ang gibutang diha Disyembre 25 Christmas Day. Supak ka niyo ang gobyerno, no? Sa dili pa mo musupak sa Katoliko, supak ka usa ninyo ang gobyerno. Kay halos ra ba tanan tao ni gamit ra bag kalendaryo. Nya mao namang gyud gituan. Mao naman ay gituan sa tanang mga tao tibuok kalibutan. Disyembre 25 mao gyud na ang Christmas Day. Karon kay ato namang naiprobahan sa Biblia. Anhita sa ay ato namang naprobahan diri sa kalendaryo. Ha? Naprobahan naman nato sa kalendaryo anhinata sa Biblia. Karon sa Biblia mga igsuon naapod tay basihan, no? Naapod tay basihan. Kung anitas Biblia kay kung pugson ta, be basahi ko sa Biblia brad. Ha? Mingon pa sila, basahi ko sa Biblia brad. Kabir to kabir. Napay mga laing reliyon nga medyo ambugiroon ba. Mingon nga basahi ko brad. Litra por litra. Kabir to kabir, Disyembre 25. Adlaw na tawhan ni Kristo. Apilon pang kabir to kabir. Sa to pa gi-challenge ta sa mga laing reliyon nga basaha brad diha sa Biblia. Kabir to kabir, limang ka kabir to kabir. Apilon pa nilang kabir sa Biblia. Ipabasa daw na to nga Disyembre 25 maong adlaw na tawhan sa Ginoo. O sige sabihan na to. Kay nangutana man kag asa mabasa sa Biblia, niya tay Biblia. Dara Biblia. Holy Bible. Dara ato patulan. Holy Bible. Namo aning Biblia? Holy Bible. Kini nga Biblia dili ni Katoliko nga Bible ha. Ako ning ipakita sa mga nagtan-aw na toron. Kini nga Biblia dili ni Katoliko nga Bible. Kay nangutana mo asa mabasa sa Biblia, kini nga akong gigunitan, Biblia gyud ni. No? Dili ni siya kalendaryo. Biblia gyud ni. Niya ato pagliw no, Biblia dara Biblia gyud mo igsoon ha. Wa ni say bias ha, wa ni say bias. Dara. Why bias? Dara. Holy Bible. Holy Bible. Nya atong ipakita mga igsoon nga di gyud ni Katoliko. Kay wala may nihil obstat o wala po'y imprimatur. Tanawa. Bantay mo, why imprimatur? Wala imprimatur. Sa Katoliko nga Biblia, na may imprimatur. Kini, Katoliko man nga Bible. Niay, dunay imprimatur. Naay imprimatur, Julio R. Cardinal Rosales. Naay imprimatur ha. O Censor Diputatus, Father Cesar G. Alcosiba, nihil obstat, o Censor Diputatus. Dala. Unya, mauning Biblia ang Katoliko, pero ang atong gamiton, atong basahon, kinig yung Biblia sa dili Katoliko, Holy Bible. Unsa man ni siya? Walay imprimatur ha sa Katoliko. Ako gyud ning itug-an nga dili gyud ni Biblia ang Katoliko. Okay nga kini nga Biblia mga igsoon, ato ning paklion diri unsa ni siya kay tingalig na amo ani. Containing the Old and New Testament in the King James Version. King James Version ha. Mao gyoy gamiton sa mga protestante. Kining mga protestante mogamit man gyud og King James Version. Kining King James Version mao gyud ni gamiton sa tanang mga protestante. Standard Bible ni. No, Standard Bible, tanang mga laing-laing relihiyon na gamit aning King James Version. King James Version ha, dara. Containing the Old and the New Testament in the King James Version. Dara. King James Version ha, kaning Biblia mga igsoon, dugay na kay ni sa ako aning lula. Kaya ang akong lula mga igsoon, baptist man to. No? Pahulay sa dayon to akong lula mga igsoon, no? Rest in peace akong lula mga igsoon. Akong lula mga igsoon, by the way akong lula usa to siya ka baptist, no? Usa to siya ka aktibo nga baptist unya. Samtang baptist akong lula baptist, bata pa ko, wala pa ko maaktibo sa simbahan unya. Daghan katog Biblia akong lula mga igsoon. Usa ni mga igsoon kini nga Biblia nga kabilin sa akong lula. Nya halos tanang Biblia sa akong lula mga igsoon, dihang namatay akong lula gisudto og plastic, giapil to dito butang dito sa minteryo.
No, dito gyud gipadaag gyud sa sementeryo. Muto na anugunan ko mga igsoon nga sa panahon nako karon nga nagkinahanglan ko og mga Biblia, na anugunan ko nga kay na mo koy buot ato mga igsoon diyang akong lula namatay. Halos tanang Biblia sa akong lula kay himasaman to siya Biblia mga igsoon. Pagkamatay sa akong lula, ang iyang Biblia mga igsoon, ul-ugyog to King James version. Gisud og plastic, unya gipada dito apil sa iyang paglubong mga igsoon. Kanilang yun ang nabilin taon mga igsoon niya. Na gipamaak man ganis mga gipamaak jud sa mga kuan mga igsoon, mga mananap diri na. Pero at least wa gyapon maklaro gyapon litra. Dira King James version. O niya unsa ni siya nga kuan mga igsoon? Asa kini nga Biblia mga igsoon kay King James version man dili gyud ni siya Bible sa Katoliko. No? Dara King James version Thomas Nelson Publishers. Thomas Nelson Publishers, Holy Bible King James Version. Unsa may ilang pamatuod sa mga dili Katoliko nga Bible? Unsa may atong nga basa dinhi? Dili man ni Katoliko nga Bible. Ilag yung gipamatuod nga si Kristo na tao Disyembre 25. Sa kinig yun nga Bible. Dili yun ni Katoliko nga Bible ha. Ilag yung gipamatuod, giangkon gyud nila nga si Kristo na tao Disyembre 25. Giangkon gyud sa kinig gyud nga Bible. Dili ni Katoliko nga Bible. Atong basahon. Niya. Atong basahon mga higala. Okay, dara. Niya mga igsoon. Kini. Naagyo diri mga igsoon no? Giangkon gyud nila. Biblia niya. Dili ni newspaper. Dili ni kalendaryo, Biblia gyud. Holy Bible ha, atong gigunitan. Unsa man atong basahon? Gingon diri. Christmas, the holiday on December 25, which celebrates the birth of Jesus Christ. Mga igsoon, klaro kay mga igsoon sa Biblia gyud ha, Biblia ni. Nya unsa yatong basa dinhi? Basa ta. Christmas, the holiday on December 25, which celebrates the birth of Jesus Christ. Klaro kay mga igsoon, klaro kay mga higala, no? Dili na kinahanglan mangita patag tekstos Biblia. Mingon siya Biblia magana Bra Carlo, asa man nga teksto imong gibasa? Dili na mistil pa mangita tag tekstos Biblia. Basta ako og yung nabasa sa Biblia. Amen. Dili na mistil pa mga igsoon nga mangita patag pangitaan patag teksto be basahi ko brad teksto gyud brad. Dili na mistil pa mangita pagkag teksto, no? At least nabasa na nako sa Biblia mga igsoon. Nabasa gyud nako Christmas, the holiday on the December 25, which celebrates the birth of Jesus Christ. Mga igsoon. Nya di ni Biblia akong gibasa. Sama din ni ay newspaper, di ni newspaper oy. Biblia ni mga igsoon, Biblia ni. Niya mangutana bre ni sila. Di man na teksto Bra Carlo. Basaha sa teksto. Ang tubag na ko niya na dili na namistil mangita pa kag teksto. Di na namistil pa basahon pas teksto. Klaro naman kay ni Biblia naman gyud ni. Diskumpiyado pa mo, Biblia na ni mga igsoon, Holy Bible. Unsa may mabasa dinhi? Balikon ako para masuod sa hunahuna sa itong mga higala ha. Christmas, the holiday on December 25, which celebrates the birth of Jesus Christ. Unsa dining December 25? Matod pa din mao kini gisaulog kini ang pagkatao, ang birthday ni Jesus Christ. Ang Pasko usa ka holiday. Ang Pasko, Disyembre 25, mao kana ang birthday sa atong Ginoong Hesukristo, the birth of Jesus Christ. Dili ni Biblia ang Katoliko ha? Biblia ni sa mga dili Katoliko. Biblia ni sa dili Katoliko. Dili ni Katoliko nga Bible. King James Version, kabautan niya na ang King James Version mga higala. Kini nga King James Version by Thomas Nelson Publishers.
King James Version mga higala, no? Thomas Nelson Publishers mga igsoon. The King James Version mga higala, nabasa gyud. Christmas, the holiday on December 25, which celebrates the birth of Jesus Christ. Biblia ba akong gibasa? Biblia. Biblia akong gibasa. Dili newspaper. Nya mangutanang mga laing reliyon. Asa man ang teksto bro Carlo? Ops, dili na ta mistil pa mangitag teksto. Dili na mistil nga mulatag pa kog teksto. Basta nabasa na ko sa Biblia. Kay nangutana mamog naabay mabasa sa Biblia, kabir to kabir, naaoy sobra pas kabir. Unsa man ni? Dili ni Biblia, Biblia ni mga igsoon. Sa ato pa mga igsoon, lig-on ang akong ebidensya. Biblia o kalendaryo. Pirting liguna. Pirting liguna. Asa pa man mulusot sila ani? Mulusot pa sila ani? Kumusupak sila sa kalendaryo, ipareklamo sila sa gobyerno. Kumusupak mo sa kalendaryo, December 25, Christmas Day, supakan niyong gobyerno. Lalisa, dibatihan niyong gobyerno. Dibatihan niyong gobyerno. Lig-on kayo, kalendaryo atong gigamit, o Biblia mga igsoon. Holy Bible gyud mga igsoon akong gibasa Holy Bible. Nya dili pag gyud Katoliko ni nga Bible. Di pag gyud ni Katoliko nga Bible. Mao na mga igsoon, dili na ta ang nasuwat na gyud, di na gyud ta kasupak ana oy. Di na gyud ta kausaban na. Ang gibuhat mga laing reliyon ilaha kay wala naman gyud sila mahimo, supak na lang gyud na sila. Wala naman sila mahimo kay nasuwat naman, ang nasuwat na gyud na. Di na ta kasupak niya na kay mao na ni gituhuan sa mga milyon-milyon nga mga tao sa tibuok kalibutan. Tibuok katawhan sa tibuok kalibutan. Halos tanang tao tibuok kalibutan nagtuog yun. December 25, maong adlaw na tawhan ni Kristo. Unya ilisan pa ng buwan na unya adto ibutang sa Oktubre. Lisod na kay na oy. Mas malubag pang bukos kuwayan nun ka sa nasuwat sa kalendaryo o sa Biblia. Ang nasuwat sa kalendaryo, December 25, Christmas Day. Mao gyud din ang Pasko, Disyembre 25, maunang adlaw na tawhan sa atong Ginoo. Mao na mga igsoon. Mao na mga higala. Dara. Ya mangita pa mo og tekstos Biblia? Dili na. Nya arita. Kay mangutana magyud sila tekstos Biblia mga higala. No? Mangutana magyud sila tekstos Biblia. Kana manggong arita sa tekstos Biblia mga higala. Dihang gipabaw si Zacarias, no? Kay kani si Zacarias mga igsoon, do naman siya asawa mga higala. Unya ang iyang asawa dili nakanak. Muna si Zacarias mga igsoon, nagampo siya kay tungod kay natong higayon na iyahaman tong duty. Kay pari man siya iyaha tong turno nga sa panahon nga mo mag-insinso na siya, kay pare man siya, gamitunon man na sa mga pare ang insinso. So siya dito templo. Unya, kining mga Hudyo, doon na ni sila gitawag og Fiesta sa Trompeta. No, Fiesta sa Trompeta. Unya, si Zacarias mga igsuon, misulod dito mga igsuon, buwan sa Septembre. No, buwan sa Septembre. Kay mao man ang buwan na mga igsuon nga ting duty at ting halad mga igsuon kay kini manggong mga Hudyo sa di pa sila magsaulog og pista sa trompeta. Duna may 9 days. Kanang 9 days mao nay pangandam sa di pa sila mag pista sa trompeta. Sa ato pa sa ato anang panahon karon mao nang atong nobina. Dunay 9 days nga pagampo sa dili pa moabot ang kapistahan. Mo na nga si Zacarias mga igsoon, misulod siya dito sa templo kay pari lagi siya. Magbuhat siya dito og mga halad alang sa kapasayloan sa sala. Paglabyog niya ngadto sa insinso mga igsoon dito jud sa templo mga igsoon. Ang anghel nga si Gabriel nagpakita ni Zacarias. Nya sa tong buwan na Septembre, mingon ang anghel sa Zacarias, ayaw kahadlok ay kalisang. Ang imong pagampo gidungog sa Dios. Mo ni gisulti sa anghel.
Ningon na yon si Zacarias sa paghitabo niini. Nga akong asawa pirti na mangguwa nga makaanak pa kato. Ningon ng anghel walay imposible sa Dios. Kay di man ka mutuo sa Zacarias maamang ka. Maamang ka di ka kasulti. Wa ka mahibaw ang imong asawa unom na kabuwan ang iyang pagpanamkon. Asa man ang mabasa? Lucas 1:5-6. Ato na ning subayo na sa Biblia ha? Kay mangutana man sila teksto. Muna sa Biblia makwinta na to nga si Kristo na tao jo Disyembre 25. Although bisag dili na to litra por litra mabasa, bisag dili litra por litra na to mabasa, pero masubay o makwinta na to sa Biblia. Sud na jud is teksto ha? Lucas 1:5-6. Niatong higayuna gihipaybaw si Zacarias. Mingon ang anghel ngadto kang Zacarias, unom na kabuwan ang pagsabak ni Elizabeth. Nya unsa man tong buwan na? Buwan na sa Septembre. Kay ang mga pari anang higayuna mga igsuon panahon sa Septembre. Duna na sila tulumanon. Paghalad mga igsuon kanang gitawag natog atonement of sin, kanang pagpapa sa sala. Mao nay buhaton sa mga pari. Nya buwan to sa Septembre. Sa to pa ang pagpahibaw sa anghel buwan sa Disyembre ay buwan sa Septembre. Nya unsay gingon sa anghel unom na kabuwan. Karon ihapta kay gikan sa Septembre unom naman kabuwan ang pagpanamkon ni Elizabeth. Septembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, January. Unom kabuwan na? Septembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, January, February, March. Ang ikaunom ang Marso. Kay timan ang anghel nagpahibaw ni Zacarias nga ang iyang asawa nga si Elizabeth, katong mama ni John the Baptist ba, si Elizabeth. Nga gipaibaw si Anghel Gabriel nagpaibaw ni Zacarias nga ang iyang asawa unom na kabuwan ang iyang pagpanamkon. Sa to pa, gikan sa Septembre ihap kag unom kabuwan, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, January, February, March, Marso maoy ikaunom nga bulan. Kanang Marso mga igsoon, maopoy pagpanamkon ni Mother Mary. Kay mas una man nanamkon si Elizabeth kay ni Mother Mary. Mao bitaw moingon ta nga si John the Baptist maguwang og unom kabuwan ni Jesus Christ. Kay nga naman, kay mas una magnanamkon si Elizabeth kay ni Mother Mary. Mao na pag ihap og unom kabuwan gikas pagpahibaw sa anghel unom kabuwan Marso mo ikaunom. Pag Marso mga igsuon maunhay pagpanamkon ni Mother Mary. Okay? Muna, gikan sa Marso, ihap ka og siyam kabulan. Kay 9 months man na. No? Unom man na kabulan ang dadon sa ginikanan. Okay. Gikan sa Marso, ihap tag 9 months. Siyam kabulan. March, April, May, June, July, August, September, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Tanawa ha? Gikan sa Marso, mo ikaunom. Unya sa balaod ang babay unom siyam gyud na kabuwan. Ang bata nga iyang dadon sa iyang tiyan unom man gyud na kabuwan. Kay kung 5 kabuwan abnormal ang bata na. Karon Marso ha maoy pagpanamkon ni Mother Mary. Ihapdag siyam kabuwan. Marso, April, May, June, July, August, Septembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Disyembre mo ikasiyam nga bulan mga igsuon. Mao na ang Disyembre mao ang buwan na si Kristo gipakataw. Nataw si Kristo buwan sa Disyembre. Mabasa na litra por litra sa Biblia, dili litra por litra mabasa, pero makwinta na to sa Bible. Makwinta na to sa Bible. Teksto jud gikan sa Lucas 1:5-6 unya niabot og ang ikasiya mao ang Disyembre. Muna gikan sa Disyembre nagpahibaw ang anghel ang nataw ang balaang bata mga igsoon. Mao to niingon ang anghel sa Lucas 2:11. Mingon ang anghel ngadto sa tulok ay sa magbalantay sa karniro nga naa dito sa gawas. Ngadtong higayuna dito sa Bethlehem na may mga magbalantay sa karniro tuwa dito sa gawas. No, nagpakaon sa ilang karniro. Mingon na yon ang anghel. Paglipay
paglipay. Kay karong gabhiuna nataw sa lungsod ni David ang Kristo nga Ginoo. Sa ato pa niadtong gabhiuna, sa ato pa niadtong pagpahibaw sa anghel, paglipay. Sa ato pa ang mensahe sa Pasko, kalipay. Muna panahon sa Pasko, kung maghandom ta sa Pasko, maghandom ta sa pagkatao sa atong Ginoo panahon sa Pasko, kabantay ka ang atong bation, kalipay. Dili ka guol, kalipay. Kalipay. Kabantay mo kung maghandom ta sa pagkatao sa atong Ginoo panahon sa Pasko, kalipay atong bation. Kay mao na ang mensahe, mao na gisulti sa anghel ngadto sa tulo asa magbalantay sa karnero. Lucas 2:11. Paglipay. Kay karong gabhiuna sa ato pa niadtong pagpahibaw sa anghel, karong gabhiuna nataw sa lungsod ni David ang Kristo nga Ginoo. Kalipay sa ato pa ang mensahe sa Pasko, kalipay. Pamilya magsalo-salo uban ang kalipay. No? Maglipay ta kay mao nay mensahe mga igsoon, kalipay kay nataw ang manluluwas. Nga maoy muluwas sa katawhan mga igsoon, gumikan sa atong sala. Nataw buwan sa Disyembre. Sa pagpahibaw sa anghel mga igsoon, karong gabhiuna ang oras adto mga igsoon alas 6. Alas 6. Unya kanang alas 6 mga igsoon sa time sa Hudiyo gitawag na og alaka time. Kanang alaka time mga igsoon mao nay time, mao nay tawag sa orasan sa mga Hudiyo. Unsa may ngalan sa orasan sa mga Hudyo, gitawag na siya alaka time. Kanang alaka time mga igsoon, 6 to 6 ra na ang mga Hudyo. 6 to 6 ra na sila. Lahi man sa tuwa sa Pilipinas. Sama karon Domingo. Kanus ama ni mahimong Lunes. Kanus ama ni mausap ang pizza. Inigtungtong sa alas 12 sa kadlawon. Inigtungtong sa alas 12 sa orasan na to. Alas 12. Inigtungtong sa orasan sa alas 12. Usab ng pizza, usab ng adlaw. Lunes na dinhi sa tuwa. Pero sa pagpahibaw sa anghel mga igsoon, karong gabhiuna, kadtong gabhiuna ang oras ato alas 6. Matod pa sa record, alas 6. Karon lahi man sa mga Hudyo nga basta mo tungtong ganing alas 6, usab na ang ilang adlaw ana. Usab na ang ilang pizza ana. Sa ato pa gikan sa pizza 24, nagpahibaw ang anghel tungtong yun alas 6, nahimo ng Disyembre 25. Kay lain naman tong adlaw, lain na po tong pizza. Kay alas 6 naman, basta tungtong ganing alas 6, alang sa mga Hudyo, usab na ng adlaw, usab na ilang pizza. Mao na, gikan sa 24, pag alas 6 mga igsoon, maoy motong pagpahibaw sa anghel, mao ng pizza 25. Sa ato pa, masubay nimo, makwinta nimo nga si Kristo nataw Disyembre 25. Dito na nimo ibase sa kadtong pagpahibaw sa anghel ngadto ni Zacarias. Buwan to sa September kay si Zacarias good mga higala kay usa ka pare. Ako malikon ha. Basta panahon sa September mga igsoon, mao nay halad sa mga pare, sa mga Hudyo. No? Buwan sa September. Ang gitawagan na nila kanang pagpamayad sa sala. Pagpamayad sa sala. September, mao to'y pagpahibaw sa anghel. Zacarias ayaw kahadlok. Karon kay di man ka mutuo sa Zacarias, maamang ka, di ka kasulti. Kay di man ka mutuo sa akong gisulti nga ang imong asawa unom na kabuwan ang iyang pagpanamkon. Wa man mutuo sa Zacarias. Imposiblihan man kay siya. Pero sa Dios wa may imposible. No, may imposible sa Dios. Bisag edad pag 90 o 80 si Elizabeth, wala imposible sa Dios. Namabdo si Elizabeth. Unom na gani kabuwan ang iyang pagsabak. Karon gikan sa September, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, January, February, Marso mga igsoon mo ikaunom. O kanang Marso maupoy pagpanamkon ni Mother Mary. Bosa gikan sa Marso ihap ka og siyam ka bulan. Kay siyam ka bulan ra man ang dadon sa inahan. Siyam ra man ang kabulan ang dadon sa inahan. Kanang bata nga naa sa tiyan. Unya si Kristo na tao mga igsoon ilaw man sa balaod. Galacia 4:4 atong basahon. Sa Galacia 4:4 nga si Kristo na tao ubos sa balaod. Galacia 4:4. Na tao si Kristo
ubos sa balaod. Nya karon mingon kag balaod, unsa may balaod sa mga babae kung mamabdos? Di ba balaod na sa mga babae kung magmabdos 9 months jud na. Siyam jud na kabulan ang dadon-dadon sa ginikanan sa ilang anak, sa kanang bibi sa ilang tiyan. 9 months. Mo na balaod jud. 9 months. Unya unsay giingon sa Galacia 4:4, natao si Kristo ubos sa balaod. Ubos kay ubos sa balaod 9 months jud kay mao man gyud balaod jud sa mga babae magmabdos 9 months jud na mao gyud balaod nga ipanganak nila ang bata siyam jud ka bulan mao gyud balaod sa babae magmabdos. Karon Marso ihap kag 9 months. March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Siyam ang ikasiyam maong December. Muna moingon mi December mo gyud ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo ng ison. December 25 higala. December 25. Muna mga igsuon, tuod man daghan na kay tang gipanggamit kalendaryo atong gigamit pag-prove nga si Kristo natao December 25, ilagya pong gisupak. Muna niingon ko nila, kung inyong gisupak ang kalendaryo, supaka ang gobyerno. Kaya ang gobyerno mo ni produce ani. Ang gobyerno mo ni produce aning kalendaryo, supaka ninyo. Kung di mo kasupak sa gobyerno, kanang kalendaryo nga naa sa inyong balay, laksi ana. Panglaksi ana, pangtangtanga na. December 25 mao gyud nasulat diri sa kalendaryo nya, supako na ninyo. Mao na nay gituhuan sa daghang mga tao. Asa may mimutuo? Sa gituhuan sa daghang mga tao o kining mga laing reliyon nga pila ra ni sila kabuok. Pila ra kabuok mga wa mo tuo nga si Kristo na tao Disyembre. Pila ra gud mo kabuok maihapras kamo. Kontra sa mga milyon-milyon nga mga tao sa tibuok kalibutan ang nagtuo nga si Kristo na tao Disyembre 25. Mas mo tuo ko, mas mo pabor ko diri sa milyon-milyon nga mga tao. Kay nganong gituuan mo na sa kadaghanan? Dili lalim oy, ang ang milyon-milyon nga mga tao imong ilaron, di na mahitabo. Tinuod gyud na nga natawo si Kristo Disyembre 25. Nya karon brad, kanang ilang pasiatab nga si kana kunong Pasko o Christmas gikan kuno nas pagano dili na tinuod. Di na tinuod nga ang Katoliko misunod sa pagano. Ano mo sunod mami sa pagano? Sa wala pa ang pagano mga igsoon, diha na may Roman Catholic. Diha ng simbahang Katoliko, diha na ang Iglesia Katolika sa wa pang mga pagano. Nya nga moingon mo nga ang mga Katoliko igo rang miadap, misunod sa selebrasyon sa pagano. Mao na ang mga Katoliko nagsaulog pug og Pasko, gikan kuno na sa pagano. Tinuod ba? Gikan sa pagano? Dili na tinuod oy nga ang Katoliko nagsunod sa pagano. Wa ay pagano diha nay Katoliko. Nya ano moingon man ka nga gisunod na sa Katoliko. Naguna day ang pagano kay sa Katoliko. Kay kung miingon ka gisunod, meaning ulahi ra gyud ang Katoliko. Kay kung miingon ka gisunod, igo lang misunod ang Katoliko, igo lang midawat. Meaning do na gyud ay naguna pa sa Katoliko kung mauna. Nya ang Katoliko diha naman na sa wa pang mga pagano. Sa wa pang mga pagano diha nay Katoliko. Nya katong selebrasyon sa pagano, mabasa man na sa The Catholic Encyclopedia, di ba? Mao man ilang gamiton the Catholic Encyclopedia. Mo ni gamiton ni Brad Ilisoriano nga ang mga pagano kaniadtos mga tuig 300 ngadto sa 330 nagsaulog ang mga pagano sa Roma sa ilang Diyos nga si Sol Invictus. Nya ang ilar bang Diyos gituhuan na ba nila na tao Disyembre 25 po. Nya ila na yung ipahid sa Katoliko. Maunang Pasko sa Katoliko gikan na sa pagano. Ayaw gyud mo pa ilad ana igsuon. Kay sa wa pang pagano diha na Roman Catholic, diha nang Katoliko gauna na ang Katoliko daan. Nya moingon kag ang Katoliko igo lang miadap. Ngano mingom tag niadap ang Katoliko, nauwahi din Katoliko mga igsuon. Wa man mauwahi ang Katoliko. Nag-una pa ang Katoliko kay pagano. Sa ato pa nag-celebrate na ang Katoliko sa Christmas, sa wa pa ang pagano. Nasabta ninyo mga igsoon? Nag-celebrate na ang Katoliko sa wa pang pagano. Kay kung moingon ka ang mga pagano
nag-celebrate sa ilang Diyos unya gi-adapt kuno na sa Katoliko, mo nang Katoliko nag-Christmas food gikan kuno sa pagano. Sa to pa kung ato ng tuhuan mahug na hinuon ang Katoliko na awahi, kay igo ramang mi-adapt, kay kung mo-adapt ka meaning nauwahi ra gyud ka ana, napagyoy nag-una ana. Kay ang Katoliko igo ramang kang misunod sa pagano. Sa to pa ang Katoliko uwahi ra di kayo kung mao na. Na dili man na mahitabo ang Katoliko na uwahi. No? Mao manggani mi Christianize sa mga pagano. Ang mga pagano gi-Christianize pa manggani sa mga Katoliko dito sa Roma. Meaning diha na Roman Catholic, diha na ang Santa Iglesia Katolika, sawa pa ang mga pagano. Karon, nagsaulog na ba ang Santa Iglesia Katolika sa Christmas, Disyembre 25, ang tubag? Yes, nagsaulog yun. Unsa may ebidensya na to? Numero unong ebidensya na to, usa sa mga church fathers. Usa sa ebidensya na to, kining usa sa haligi sa simbahan. Kini si Saint Justin Martyr. Kini si Saint Justin Martyr, miabot ni ni-exist ni siya sa mga tuig 120 AD. Imagine nimo 120 AD. 120 AD. 120 AD. Ha? 120 mi-exist si Saint Justin Martyr. Si Saint Justin Martyr sa iyang lapida. Dihang namatay si Saint Justin Martyr, ang iyang lapida gibutangan gyud dito, gikulit gyud dito December 25 Kislev, kay kanang December Kislev man na, no? December 25 Kislev mo nay kalendaryo, mo nay terminos mga kalendaryos mga Hudyo. Ato a December sa ilaha kanang December Kislev. December 25 Kislev, the birth of Jesus Christ. Mao gyud ay nabutang dito sa lapida ni Saint Justin Martyr. Mismo si Saint Justin Martyr mga higala ila na gyud nga kanang December 25 mao gyud na ang natawhan sa atong Ginoo. 125 AD kana nahitabo. Unya mo ingon mo ang Katoliko igo lang misunod sa pagano nga nagsaulog sa Pasko, di na tinuod. Kay sawa pang pagano diha nay Katoliko nagselebrar na, nagsaulog na sa gitawag na tuog Pasko. Tuig 120 AD. Unya doon na tay karaan nga Catholic Encyclopedia mga igsoon, wa na to makuha na sa ako ang na dito speakers. Wa na ko makuha mga igsoon. Doon ay karaan nga Catholic Encyclopedia. Klaro gyud kayo ang mga early fathers, katong mga karaan nga mga early fathers sama ni Saint Justin Martyr, katong mga karaang mga Kristiyano sa Antioch, no? Mga early Christian of Antioch nagselebrar gyud sila sa December 25 mao ang Christmas. Mga early Christian kana, ang mga early Christian sa Antioch nagselebrar na sa December 25 Christmas Day. Una pa na sa pagano, wala pa'y pagano ana, tuig 120 AD. Ang mga pagano mga igsoon, kanusaman to sila nagsaulog sa ilang gitawag na to og sani Pasko, ay kanang gitawag nila og sana Sol Invictus. Katong mga pagano kanusaman to sila nagsaulog sa ilang Sol Invictus 300 ngadto sa 330 AD. Maunang tuiga ang mga pagano sa Roma nagsaulog sa ilang Sol Invictus. Itong Diyos nila nga Diyos nga adlaw. Gituan to nila katong ilang Diyos nga adlaw na tao Disyembre 25. Ilan ang gi-celebrate sa mga pagano? Unsang tuiga? Tuig 300 ngadto sa 330 AD. Karon doon na pa may nagunana si Saint Justin Martyr, ang mga early Christian of Antioch na nagisaysay na sa Catholic Encyclopedia nga ang mga early Christian of Antioch, katong mga Kristiyano sa Antioquia, og si Saint Justin Martyr sa tuig 120, wala pang 300 sawa pang 300,
120 AD si Saint Justin Martyr miilanag yun nga ang December 25 maunang adlaw na tawhan ni Kristo. Nya moingon mo nga ang Katoliko igo rang misunod sa pagano? Di gyud na tinuod. Wala pay pagano ang Katoliko. Nagselebrar na sa December 25 mga higala. Hinaot mga igsuon nga masabtan kini sa atong mga higala nga mga dili Katoliko og sa mga Katoliko nga naglantaw karon. Hugot ang atong gibarugan nga ang simbahang Katoliko di gyud masayop. Kung ang simbahang Katoliko moingon nga si Kristo na tao Disyembre 25, di gyud mahitabong masayop ang simbahan. Kay ang simbahan haligi og patukuranan sa kamatuoran. Matod pa sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, ang iglesia sa Dios nga buhi. Sa ato pa ang simbahan mao ang haligi og patukuranan sa kamatuoran. Unsa dining simbahan? Haligi og patukuranan sa kamatuoran. Sa ato pa ang simbahan kamatuoran, haligi og kamatuoran. Ang simbahan haligi og patukuranan sa kamatuoran. Unya manudlo nagsayo? Haligi na og patukuranan sa kamatuoran, manudlo hinog sayo. Dili mahitabo ang simbahan manudlog sayo kay lawas kana ni Kristo. Ang simbahan lawas ni Kristo, Kolosas 1:18. Si Kristo mao ang ulo, ang simbahan mao ang iyang iglesia. Unsa dining iglesia? Mao ang iyang lawas. Si Kristo mao ang ulo. Ang simbahan mao ang iglesia, mao ang iyang lawas. Karon kung ang iglesia Katolika, ang simbahan manudlo og sayop, nasayop di ang lawas ni Kristo. Dili mahimo nga ang simbahan masayop kay lawas kana ni Kristo higala. Busa ang simbahan dili masayop sa pag-ingon Disyembre 25 mao ang adlaw na tawhan sa Ginoo. Dili mahimong masayop ang simbahan kay ang simbahan lawas ni Kristo. Dili mahimong masayop ang lawas ni Kristo kay kanang lawas og si Kristo usara ba gyud na. Kay kung masayop ang simbahan na mahug og nasayop si Kristo ana. Kay ang simbahan og si Kristo di gyud na magabuwag. Mao na mangisuon ang simbahan di gyud masayop kung ingon nga si Kristo na tawo Disyembre 25. Di gyud na masayop ang simbahan. Kay ang simbahan lawas ni Kristo og dili mahitabo ang lawas ni Kristo masayop. Amen. Unya sa di pa ta mahuman mga igsoon, ato sa ning itimbaya. Ato sa ning itimbaya kini mga naglantaw nato karon sa ato ang live Facebook. Ug labi na sa 3 viewers no nga naglantaw nato karon sa di pa ta mahuman mga igsoon, ato usa ning basahon ang mga naglantaw nato karon mga igsoon ha. Ato sa ning basahon ug ato ni itimbaya mga igsoon. Ubay-ubay gyud na naglantaw nato karon mga igala. Mary Joy Diaz Digari, salamat sa imong pagtan-aw. Mary Joy Dundi Pakibot, salamat sa imong paglantaw Brad Dundi Pakibot. Ako nya to i-send nimo ha. Ang katong Biblia nga akong gigamit nga dunay duha ka adlaw igpapahulay. Ang Sabado ug Domingo, no? Ako nya to i-send nimo. Nigs his Escobedo, salamat brother sa imong paglantaw. Ilyas Mahilom, salamat sa imong paglantaw. Charlie Vertudazo, watching from Lilingayon, Valencia, Bukidnon. Kalayo. Salamat brad Charlie, watching from Lingayon, Valencia, Bukidnon. Salamat ha. Aljon Lee, salamat brad Aljon sa imong paglantaw. GM Dagaraga, salamat sa inyong paglantaw. Jumil Valoria, salamat sa inyong paglantaw. Og ni Janry Punay, in the early years of Christianity, Easter was the main holiday. The birth of Jesus was not celebrated. In the 4th century, church officials decided to institute the birth of Jesus as holiday. Taas kayo yung mensahe mga igsoon, taas kayo. Ayang punto ni John Ripunay, kani si John Ripunay, sa badista man ni, wala ko no gisaulog ang sa mga early Christians, ang sana
ang December 25. Tinuod ba na wa sa Uluga? Di gyud na tinuod wa sa Uluga. Kay sa panahon ni St. Justin Martyr sa tuig 120 AD, mi ilan na si St. Justin Martyr gani nga ang December 25 maong adlaw na tawhan sa Ginoo. Di man si St. Justin Martyr early Christian to siya. Tuig 120 AD, first century pa gyud. Si St. Justin Martyr nga usa ka early Christian, no? First century pa gyud na siya mga igsoon. Miila na magani siya nga ang Disyembre 25 mao ang adlaw gyud nang natawhan sa Ginoo. Nya ang mga early Christian sa Antioch nag-celebrate gyud sila sa December 25. Na ako'y Catholic Encyclopedia na kaning imong gigamit brother John Ripunay unsa ni nga libro? No, unsa ni siya nga libro? Nga mga early Christian kuno wala kuno mag-celebrar sa Pasko. Klarohon tani nga unsa ni siya nga libro. Kay kung libro ni siya nga putos lang sa buwad, di kay kumuuyon ani. Di kay kumuuyon ani. Tingali doon na siguro uban nga mga Kristiyanos, nga katong mga Kristiyanos nga dili kayo kumbinsido nga natawo si Kristo, mao siguro tong wala mag-celebrate. Katong mga Kristiyanos kanato ba nga nagduda ba nga si Kristo wa matawo Disyembre 25, wala sila siguro mag-celebrate. Pero wa magpasabot nga sayop na ang December 25. Lahi magunang moingon ta nga wala isilibrar ang December 25 og lahi pod nang sayop ng December 25. Ang December 25 mao man gyud lalisan. Wa maglalis og Christmas, wa maglalis og Pasko. Kaya ang Pasko mabasa man sa Bible. No? Mabasa man sa Bible ang Pasko. Ang Christmas, moingon man laing reliyon, awa may problema sa Christmas kay kada adlaw pwede man Christmas. Maghinatagay, pwede man kada adlaw maghinatagay, pwede man kada adlaw mag-Christmas. Wa sila lali sa Christmas, wa sila lali sa Pasko. Ang ilang lalisan kana yung December 25, unsaon pagpamatuod December 25 na tao si Kristo. Mao na mga igsoon, walay problema kung atong tugutan sa way pag-uyon kining mensahe ni John Ripunay nga mga ang early Christian kuno wala mo silibrar sa Pasko. Ato ning klarohon, unang pangutana, unsa ni siya nga libro? Muna ako pangutana, unsa ni siya nga libro? Tingalig, maggamit-gamit lang ta diri, unsa ni gipost ni wata kabaw ba, unsa ni siya nga libro? Di ba kani siya, diin kani niya na kit-i, di ba kani siya puto sa buwad? Muna atong klarohon, unsa ni siya nga libro? Kung doon na magani mga early Christians nga wala mo silibrar, kato siguro ning mga Kristiyanos nga mga nagduha-duha ba nga si Kristo wa mataw sa December 25. Kato siguro, doon na siguro yung mga ubang mga Kristiyanos nga nagduha-duha nga si Kristo wa mataw December 25. Doon na siguro yung uban. No? Pero sa panahon ni St. Justin Martyr sa tuig 120 AD, giilana sa mga early Christians nga ang December 25 mao gyud ang birthday ni Jesus Christ. Ang mga early Christians of Antioch, ang mga karaang mga Kristiyano sa Antioquia nagsilibrar na sa Pasko. Early Christian na sila. Nagsaulog na gani sa December 25. Unya kining giingon ni John Ripunay nga dunay mga early Christians nga wa magsaulog sa Pasko. Klarohon tani kung unsa ni siya nga libro. No, unsa ni nga libro diin niya makubkubi. Diin niya makit-i. No? Mo ni mga igsoon. Di gyud kumutuo ang mga early Christians kaniadto wala mo ilasa, wala mo silibrar sa Pasko. Ni silibrar gyud sila mga igsoon. Gi-confirmar gyud na ni St. Justin Martyr mga igsoon sa tuig 120 AD. Amen. Mao na mga igsoon. Unya ay daghan na makay mensahe diri sa John Ripunay, balik-balik naman ni. Maura na, balik-balik mang iyang gisin. Mao na to akong tubag brother. Charlie Virtudaso, tama gyud bro. Ginilyn Balaba, salamat Bra Jumil. Og sa maayong pagtanaw ni John Ripunay. Okay. Aper pagusan amin brad na ay History of Christmas brad Carlo nagtugan. History of Christmas nagtugan lagi. Pangutana unsa lagi na nga history, di ba history sa tubaan, ha? Di ba kana history sa tubaan? Tingali istorya ra nas tubaan ba? No? Manggawas na ng istorya mga igsuon, panahon makainom nas tuba. Unsa na nga history? History o klaro na history o istorya sa tubaan. Muna klarohon nato unsa nang history.
Mo nagiinan bitaw tikaw, wala kung doon na may mga early Christian nga kanato nga wa magselebrar sa Pasko. Kadto siguro ng mga Kristiyanos nga gaduha-duha nga wala sila mutuo nga December 25 gyud. Pero gikonfirmar gyud ni Saint Justin Martyr nga sa panahon sa tuig 120 AD ang mga early Christian jud, halos mga early Christian nagselebrar jud sa December 25 Christmas Day. Halos halos early Christian jud panahon ni Saint Justin Martyr nagsaulog sa December 25. Mauna siya mga igsoon. Ang mga early Christian sa Antioch nagsaulog og December 25 Christmas Day. Mauna mga igsoon. Mauna. Kay kung moingon kag mga Kristiyano jud kaniya tuwa magsaulog, adi ko matuwa na. Hindi ko magtuwa na. Kay usa nga na ako'y mahatag kani si Saint Justin Martyr. Na ako'y Catholic Encyclopedia nasa luyo, na ako'y Catholic Encyclopedia mga igsoon. Gisgutang yun dito nga si Saint Justin Martyr sa iyang lubnganan, gibutang yun dito sa iyang lapida nga December 25 birthday yun ni Jesus Christ. Gibutang yun dito mga igsoon. Amen. Amen. Pagusan, salamat sa inyong paglantaw, brother. Okay. Jan Ripunay, specific nga pangutana Brother Carlo, asa sa Biblia mabasa kapitulo bersikulo nga si Kristo natawo pizza December 25, pangutana nga sayo. Okay? Matod pa ni Jan Ripunay, specific nga pangutana Brother Carlo, asa sa Biblia mabasa kapitulo bersikulo nga si Kristo natawo pizza December 25, pangutana nga sayop na. Okay, nga nung akong tubag ha, pangutana na nga sayop, ako nang koreksyonan. Kay kung nangutana kag pizza og buwan, unya nangutana kag pizza og buwan, ya anhan nimo pagitaon sa Biblia, di na pwede. Kay ang Biblia dili kalendaryo. Dili kalendaryo ang Biblia. Kay nangutana man kag pizza, nangutana kag buwan, atong tubag kalendaryo. Na diri oh. Oh, pizza. Dara, pizza, tubag December 25. Christmas Day. Dara, Christmas Day, December 25. Gibutangan jud niha. Gibutangan jud diri o Christmas Day para dili ka masayop og pag-ila. Christmas Day. Syarog mahagbong paa. Gibutangan ha, Christmas Day, December 25. Syarog mahagbong paa. Mahagbong pa ka sa exam ani Brad John Ripunay. Oh, dara, Christmas Day. Mao ni tubag. Dili pwede nga mangutana ka og pizza og buwan niya anha ko nimo pa papangitaon sa Biblia, di na pwede. Kay ang Biblia dili man kalendaryo, anhita mo base sa kalendaryo. December 25 yun. Unya unsa pa? Niya. Biblia. Oh, Biblia sad. Dara. Atong basahon. Wa di ka maminaw, ako man ning gibasa paganina. Dara. Dili ni Katoliko nga Biblia ha? King James Version ni. Mo ni sagarang gamiton sa mga Protestante, King James Version ni, dili ni Catholic Bible. Unsay mabasa dili? Christmas, the holiday on December 25 which celebrates the birth of Jesus Christ. Naagyod. Ang Christmas, ang Pasko mga igsoon, mao day na ang pagkatao, mao kana ang adlaw natawhan ni Jesus Christ. Naagyod. Naagi mabasa mga igsoon. Christmas. Ha? Christmas. Which celebrates. Tanawa? Gi-celebrate jud. Gisaulog. Which celebrates the birth of Jesus Christ. Unsa dining Pasko? Mao ang adlaw natawhan ni Jesus Christ. Sa ato pa, ang akong gibasa Biblia, unya hasta kalendaryo. Naagyod. Muna kung magsupak-supak mo aning kalendaryo, supakan ninyo ang gobyerno. Ato mo sa gobyerno pagsupak-supak. Karon kung dili mo kasupak-supak sa gobyerno, kanang kalendaryo nga gibutang sa inyong balay, panglaksian na, pangsunugan na, kay di mamumutuo og kalendaryo. Unya kung di inyo sunugon ang kalendaryo, laksiin na lang nag-usa ka buwan. Kanang Disyembre, laksian ng Disyembre, kay di mamumutuo. Di ba? Ana ra na siya kasimpol. Naara niyo dili mo modawat nya ako pa man ganing gisubay katong naa sa Lucas nga gipahibaw si Zacarias ni Anghel Gabriel.
Ako pa man gani gisubay nga si Zacarias gipabaw ni Anghel Gabriel. Ako pa man gani gisubay nya. Mangutana pag yung ka dyan ripunay. Nga specific nga pangutana, Brad Carlo. Asa sa Biblia mabasag kapitulo bersikulo nga si Kristo na tao pitsa December 25. Tubag kanang imong pangutana sayop nga pangutana. Ano mingon kog sayop? Ayaw basaha sa Biblia kay dili na kalendaryo ang Biblia. Kung mangita gani kag listahan sa utang, adto pangita sa listahan sa utang pod. Ayaw pangita dito sa listahan sa tambal. Ha? Ayaw pangita dito sa listahan sa tambal kay di na pwede. No? Kung mangutana gani kag listahan sa tambal, adto pod pangita sa listahan sa tambal. Ayaw dito pangita sa listahan sa utang. Kay maupaw na lang kag pinangita di gyud kakakita diha. Inanaw sab na kung mangutana kag pizza og buwan, arita. Kalendaryo ta. Kay klaro man kalendaryo, litra por litra gyud. Nya aritan ako'y gibasa Biblia pod. Na gyud. Nya mangita pa kag teksto kapitulo bersikulo, adi na pwede oy. At least na ako'y nahatag. Muna nararas mga tao timbang-timbangon ba kung kinsa masay nagsultik tinuod. No? Kay halos ra ba taon nituo ra ba halos ra ba taon na arabay kalendaryo. Oh, mao na akong tubag Brajan Ripunay. Lin Pridingki Manggubat, salamat sa imong paglantaw. Salamat yung tanan. Anthony Canyalis, good afternoon bro. Dali kayo naka-live. Oh. Dali ra masabi na abot. Muna dali kay ko naka-live Brad Anthony Canyalis kay dali masay ko na abot. GR Ruilan Inak Pulungon garaan nimo Brad oy padayon Brad. Sa may imong religion brother? Garaan nimo Brad oy padayon Brad. No? Unsa may religion ni GR? Kana sakto na bro, ka bro GC nga style awata. Ka GC style din GC katong safety sa kuan Bohol. Mo man siguro GC. Lin Predingki Manggubat, dili jud sila kalihay sa December 25 kay wala man sila on nga kalendaryo. Mao bitaw sister, mao bitaw niingon ko nga kung di magyud mo kadawat aning kalendaryo, December 25 magyud ang nakabutang gud. December 25 yun, mao gyud nakabutang sa kalendaryo. Natao si Kristo. Kung mao na kuha na paghimo na lang mo inyong kalendaryo. Kana na lang ba, no? Maghimo mo laing kalendaryo. Nya kanang Christmas Day ibutang na sa laing buwan dito baron sa Oktubre o diha baron sa Marso. Ana lang ba? Sabot-sabuti lang na ninyo. Sabot-sabuti na ninyo. Ariel Suwaybag, no? Salamat sa iyong pagtanaw Ariel Suwaybag. Ariel Suwaybag padayon bro anong ang pakikilala ni Kristo sa kaniya? Sarili bro, Diyos ba o tao? Agila Eagle pa bro. Anong ang pagpakilala ni Kristo sa kanyang sarili bro? Diyos ba o tao? Tubag, Diyos o tao? No, Diyos o tao. Kay naman na mabasa sa Biblia. Diyos ba si Kristo? Diyos. Nabas Biblia na. Sa balaang kasulatan mga igsuon, mga higala. No? Diyos si Kristo. Sa Roma kapitulo 9 bersikulo 5. Masagingon dito, nailaha ang mga patriarka. Gikan sa ilang kaliwatan, natao si Kristo. Unsa di si Kristo? Tao. Natao si Kristo nga mao ang Dios nga labaw sa tanan. Unsa di si Kristo? Natao nga mao ang Dios. Klaro kay mga higala, si Kristo natao nga mao ang Dios. As mabasa, Roma 9:5. Unsa si Kristo? Dios og tao, brother. Mao na ang pangutanan ni Agila Eagle, bro, ano ang pagpakilala ni Kristo sa kanyang sarili? Dios og tao. Dios og tao. Nya unsa pa? Naa ba sa Biblia nga si Kristo miangkon Dios, brad? Asang sitas mabasa, Brad Carlo? Si Kristo miangkon nga siya Dios. Naa mabasa. Naa sa hubad sa Aramaic plain English. Naamo na nga hubad Aramaic plain English. Juan 8 mga igsoon 58. Niingon Diyos si Jesus Christ, I am the living God. Niangkon Diyos si Kristo. Naana sa version sa the Aramaic plain English. Kana nga hubad nga Biblia. Kung naamo na nga hubad nga Biblia,
Basaha ang Juan 8:58. Niangkon jud si Jesus Christ. Niingon si Kristo, I am the living God, mga igsoon. Naagi mabasa nga si Kristo miangkon, ako ang buhi nga Dios. Unya unsa pa man si Kristo tao? Yes. Si Kristo tao ug Dios, maunay pag-ilas. Maunay pag-ila nato ni Kristo. Si Kristo Dios ug tao. No? Roma 9:1-5 na ilaha ang mga patriarka. Og sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Unsa di si Kristo? Tao nga mao ang Dios. Ato pa si Kristo tao og Dios. Mao na magigsoon. Mao na itubag natos pangutana ni Aguila Eagle. Bro, ano ang pagkilala ni Kristo sa kanyang sarili, bro? Diyos ba o tao? Diyos o tao, brad? Diyos o tao. Okay. Bro, may talata ba sa Bible na salita na December 25 na sinilang si Kristo? Latag na talata, litra por litra, brother. Brother Aguila Eagle, balikon na ko ang tubag kay gipangutana naman ni paganina ni John Ripunay. Dili lagi pwede nga mangita ta og mabasa diha sa Biblia litra por litra December 25 kay nangutana man tag adlaw natawhan, di ba? Natawhan man ka ang imong pangutana, adlaw natawhan ni Kristo. Ari lagi ta sa kalendaryo. Ari ta magbase sa kalendaryo kay naghisgot man tag adlaw natawhan. Mingon kag adlaw natawhan, adlaw, pizza ug buwan. Ari ta sa kalendaryo. Dili mahimong Biblia atong gamiton. Kay ang Biblia dili man kalendaryo. Mao na nga dili ta mangitag asa mabasa ang sitas Biblia. Si Kristo na tao Disyembre 25 litra por litra. Sayop na nga pangutana. No, kung mangutana tag adlaw natawhan ni Kristo, ari ta magbase sa kalendaryo. Dili diri sa tekstos Biblia. Kay ang Biblia dili man kalendaryo. No? Dili man nimo tug-ani mo kung unsang adlaw, unsang pitsaha, unsang buwan. Di man na makatug-ani mo ang Biblia. Kay ang Biblia di man kalendaryo. Ari ta sa kalendaryo. Kay mabasa gyud litra por litra gyud, mga igsoon. Okay? Unya sa palayan. Bro, ano ba si Kristo? Tao ba o Diyos? Pakisagot. Diyos o tao gani, bro? No? Aguila Eagle. Bro, ano ba si Kristo? Tao ba o Diyos? Diyos o tao, brother. No? Si Kristo Diyos o tao. Mabasa gyud nas Biblia. Roma 9:1-5. Na ilaha ang mga patriarka. Ato basahon mi. Roma 9:1-5. Ato basahon ha. Roma 9:1-5. Dara Biblia ha, brother ha. Roma 9:1-5. Ato na diretsoon sa 5. Kaliwat sila sa mga patriarka. Og sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Unsa di si Kristo? Tao. Na tao si Kristo, ang Dios nga labaw sa tanan. Unsa di ay? Matod pa ni Pablo. Na tao si Kristo nga mao ang Dios nga labaw sa tanan. Pangutana. Nasayop si Pablo ani o nagsulti tinuod? Mo na akong pangutana nimo, brad. Kini akong gibasa nga niingon si Pablo na tao si Kristo nga mao ang Dios. Sakto ni sayop. Kung may ingong kagsakto, man na, daog na. Diyos o tao, Judas Kristo. Naaman sa Biblia. Na ilaha ang mga patriarka. Na tao si Kristo. Wala mo hunong diha. Na tao si Kristo. Nga mao ang Diyos. Nga labaw sa tanan. Unsa di si Kristo? Tao. Nga mao ang Diyos. Sato pa si Kristo, tao o Diyos. Nya, kining gisulti ni Pablo dinhi. Sa Roma 9:5. Sakto ni o sayop? Beto baga, sakto ni sayop. Mingon kag sayop. Sayop dis Pablo ani di ay. Ika nunoy husto, si Pablo nunoy sayop. Lisod na natuhuan kung mauna. Muna ang tubag nako Aguila Eagle, bro, ano ba si Kristo? Tao ba o Diyos? Diyos o tao, brother? Diyos o tao si Kristo. Kung hindi mabasa sa Biblia, ayaw mo bang paniniwalaan, bro? Kung hindi mabasa sa Biblia, ayaw mo bang paniniwalaan, bro? Kung dili mabasa sa Biblia, wa magpasabot nga dili na natutuan. Kay mismo ikaw, brother, ikaw mabasa di ka sa Biblia. Di kanang imong ngalan, mabasa din na nako sa Biblia, dili man. Nya di na di ko mutuo po nimo. Kanang imong mama, brad, mabasa din na sa Biblia. Nya di na po kamutuo sa imong mama. Ha? Di na sa kamutuo sa imong mama.
Be, mangutana ko nimo Agila Igol. Kung dili mabasa sa Biblia, dili na mong yutuhuan. Karon pangutana, kanang imong mama, basaha kuno sa Biblia, naabay ngan sa imong mama sa Biblia. Maupaw na lang kag pinakli, di ko kabasa sa ngan sa imong mama sa Biblia. Nya, di na po kamutuo sa imong mama. Ha? Di na sa kamutuo sa imong mama? Muna, sayop na nga argumento tungod kay dili mabasa sa Biblia, di na tamutuo. No? Posporo, di na di kamutuo posporo. Di kamutuo posporo. Di kamutuo lighter. Tungod kay dili mabasa ang posporo sa Biblia, tungod kay dili mabasa ang lighter sa Biblia, di na di kamutuo na. Tuot ana oy. Muna, dili tanan basa was Biblia, di na tinuod. Tungod kay was Biblia, di na tinuod. Tungod kay di mabasa sa Biblia, di tinuod. Sayop na nga argumento. No, sayop na nga argumento. Kay daghan kayong wa mabasa sa Biblia, oy, atong ituhuan timan-ina, brother. Bro, sumagot ka sa tanong ko, bro. No? Sinagot kita, bro. Kampon ka ba ni Felix Manalo, bro? Oh. Ay, batang Katoliko man din ni. Katoliko man din siya. Batang Katoliko. Okay. Agila, saan ka kanatanggalan kita ng pakpak? Talaga, bro, ang anong version ng Bible binasa mo? Talata, bro, ang anong version ng Bible ang binasa mo? Bible, Romano 9:1-5, Gideon Bible. Gideon Bible. No? Gideon Bible International, Roma 9:1-5. Nailaha ang mga patriarka sa iyang kaliwatan na tao si Kristo nga mao ang Dios. Unsa di si Kristo? Na tao nga mao ang Dios. Pangutana, kining gisulti ni Pablo nga natao si Kristo nga mao ang Dios. Sakto o sayop? Mao na itubaga, Brad. Tubaga sana akong pangutana nimo, Brad, ha? Tubaga sana. Naagyod. Nakinig ka ba, bro? Anong version, bro, na Bible na binasa mo at anong talata, bro? Gideon Bible International. No? Bible Gideon International, Roma 9:1-5. Mao na siya, brother. Picture mo, bro, Carlo. Nakinig ka ba? Angelica Boter, salamat sa imong paglantaw. Okay, Agila Batang Kato, hindi ako si Kristo, I am DR Agila. Fake account man ni EG Bohol, salamat sa imong pagtanaw. Agila Igol, gusto ko lang makita, bro, ang binasa ni bro Carlo. Batang Katoliko, hindi ako si Carlo, I am EG Bohol, salamat ha, brad EG Bohol sa imong paglantaw. God bless, matupang EG Bohol. Kauban ka ni Felix Agila Ibon magdaragi. Tinaw gyud kayo, bro, imong mga pamahayag. Salamat, brother. Dinis Salagyan, nay tari-tari ron, bro Carl. Mato pa niya nangitag tari. Daghan di kag manok, bro Dinis. Ngita man kag tari. Unsa poy hiring sa sword trees ron kay bundakan ako. Okay. Kinsa man toy tikposta di sword trees. Sultihi lang si Dinis kay gusto mo postag surtres. Chong Smith Pakibot, salamat sa imong paglantaw. John Pakibot. James Yakapin, salamat. Kinsay picture na likod nimo, bro Car, mubo magbuhok. Si larawan man ni San Jose, brother, og ni Kuan ni Jesus Christ. Larawan na ni Papa ni Senyor San Jose. Rindom Ragat, salamat. Kinsa ang nagpipi So makita sa kalendar pero sa Bible dili lugar, sakto ba? Anapod sa Bible pero dili lagi teksto por teksto. Naa sa Bible pero dili teksto por teksto. Matud pa makita di sa kalendar. Pero sa Bible dili lugar, sakto ba? Dili lang sa kalendaryo sa Bible pero dili lagi teksto por teksto. Na oy, kanya Bible man ni. Bible man ni mabasa man ako December 25. Mabasa man ako December 25, birth of Jesus. Bible man akong gibasa, dili man ni newspaper. Pero dili lang teksto por teksto. No? Pero Bible ni akong gibasa. Unsam ni akong gibasa, dili ni Bible. Newspaper rin Bible, brad na, brad. Dili lang kay kalendaryo, nasa sa Bible. Kusog sila musupak, pero kusog musupak, pero kusog mamasko. Mao ba, brad?
Na di mga laing reliyon hilig supak-supak nya kusog nga masko. Herms Luwina, Kalbayog Samar, salamat sa paglantaw ha. Pero supakon ra ba nila ang Kolosas 2:9 nasayop kuno ta sa pagsabot. Wa man ta mo sabot ni ana, no? Matod pa ni Charlie Vertudaso nga, bro, supakon ra ba na nila ang Kolosas 2:9 kay nasayop kuno ta pagsabot. Wala man na nato supak, wala man na nato sabta ang Kolosas 2:9. Dili naman na mistil sabton pa ang Kolosas 2:9. Dili na kinahanglan pa interpretahon. Klaro kay na litra po litra gyud na ang tibuok pagka Dios naa kang Kristo. Nya dili de siya Dios ana nga ang tibuok pagka Dios, ang tibuok kinaiyas pagka Dios naa kang Kristo. Sama pa nang mingon ko ang tibuok pagkatao nako naa nako. Di ko tao. Tao gyud ko. Ang tibuok nga pagkatao nako naa gyud nako. Nya di ko tao. Mo na nga dili na mistil pa sabton. Basaha lang, di ba? Klaro na kay na oy. Klaro na kay na litra po litra gyud na. Mateo Resurrection Logronio, salamat sa paglantaw, brother. Limpanggong Anton, salamat sa imong paglantaw. God bless bro, brother, maayong hapon. Salamat. Mateo Resurrection. Okay mga igsoon, wala lamang gyud tay igong panahon. Hinaot nga sundan pa ko ninyo ini akong live. Kay daghan batang mga pagtulunan nga atong tukion. Mga pagtulunan sa Simbahang Katoliko o sa mga atake sa laing reliyon nga atong tubagon dinhi sa ato ang programa. Unya wala may nisuod nga mga laing relihiyon sa ato ang live. Ato na lang ning tapuson. Kay puhon tingalig dunay mga laing reliyon nga mosuod sa atong live mga igsoon. Hinaot nga namo sa kapiskes panglawas ang mensahe nato dinhi sa atong live. Maura gyud ang atong pagpangandam sa tawag sa atong Ginoo. Matag usa nato mga igsoon, dunag yoy adlaw nga tawgon kita sa Ginoo ug mao kana ang kamatayon. Mana nga sabtang lig-on pataglawas alagaran natong Ginoo. Ecclesiastes 12:1 sa gingon dito, hinumdumi ang Dios samtang batan-on pa ka, lig-on pa kag mata, makawarawara pa ka, makalakaw pa ka, hinumdumi ang Ginoo. Kay moabot ra gyud ang time nga kung bawian na ka sa Ginoo sa imong kinabuhi, pasudlon ka sa Ginoo sa langit mga igsoon. Una nga samtang napata sa kalibutan, buhat jud tag minaayo. Simba ta, kutob sa atong mahimo, buhat ta sa atong maayo sa atong sikataw. Kay aron kung kuhaan na ta sa Ginoo sa kinabuhi, mamatay na ta, makasuod ta og langit mga igsoon. Ay balikon ko, moabot ra gyud ang katapusan mga igsoon. Ay moabot ra gyud ang katapusan sa atong kinabuhi. Mamatay ta mga igsoon, dili ta mabuhi diri sa kalibutan hangtod sangtod. Kitang tanan mamiya gyud ta diri sa kalibutan. Kay ang tinuod nato nga Pinoy-anan tuwa dito sa langit mga igsoon. Mao toy tinuod nato nga Pinoy-anan. Diin wala nay kasakit, wala nay paghilak, wala nay kagutom, ug wala nay pagantos. Mao na ang tinuod nato nga Pinoy-anan dito sa langit. Mao na nga ang mensahe nako karon sa atong programa, pangandam sa tawag sa Ginoo. Mao na samtang ligon pagkaglawas alagari kanunay ang Ginoo. Simba kanunay, ampo kanunay, likay sa sala mga igsoon. Kay aron kung tawgon na ka sa Ginoo, mamatay na ka, makasuod ta sa langit mga igsoon. Amen. Mao na mga igsoon, matud pa sa Latin nga nagingon, memorare novissima tua et eternum non picabis Sirac City 36. Hinumdumitaw ang imong katapusan. Dagang salamat mga igsoon. Ang Dios manalangin ka natong tanan. Salamat sa inyong paglantaw kanako. Gusto man gud nila nga tuison ang kamatuoran. Kakak sila bro. Muna brother, sa nilang balag tuison nilang kamatuoran basta kita igo lang tang mitubag sa ilang mga pangutana, igo ra pud ta nagpahayag sa ato ang baruganan isip Katoliko. Dagang salamat. Ang Dios manalangin ka natong tanan. God bless ug happy Lord's Day kanatong tanan. Ayaw kalimot sa pagsimba karong hapon na mga igsoon. Amen.